arita sa parto mga karel. Basta pag ingon gani nga bubuan ko kamos panalangin, tinaw og klaro nga ibalik ra nato kung kana ipaabot sa Pangulo. Di ba? Dili niyo ipakuha, dili kay inyong panugon. Kung dili inyo ging ipaabot sa iya ha. Aron ang mubo-buan na nga walay igong kabutangan sa pagdawat ang atong Pangulo. Kanang punto nga bubuan ko kamos panalangin, wa nay igong kabutangan, so tinaw og klaro ibalik na nato ang halad ug ikanapulo alagad balaan aron itabang sa mga kabos kana ibalik na nato. Maunay karon iyang trabaho. Basta ipaabot. Na unsa may ibalik ko wa niyo gipaabot ba? Ano na ako ninyo? Ipasa ninyo glaen. Kay narabay ning ingon karon nga ayaw ihatag sa Pangulo kay malangan. Ikaduha, dili ipahatag sa Pangulo kay mahurot ra. Wagi kasabot nang nagpulong ana. Duman ira.